Kumusta mga kabards? Gimingaw naman ko ninyo eh. Nara kayo pangutanan ninyo. Unsay gusto ninyong trabaho? Gusto ka mahimog doktor, pulis, engineer, seaman? O gusto ka maimo na siya? Kung ako imong pangutanon, gusto ko mag-pilot. Walang ko i-flin. Pero kung imong gustuhon, imo ginamangkon. Iman ini guys, dili ba siya ng grado para makatrabaho? Nabot tayo uban, tagtulo pa'y kurso. Inig abroad, tigugas nas plato. Ay kabalaka, kung nagtarsika dra ka. Importante, wakay amo nga maldita. Nasad ko'y kailangan nag-iskwilag maestra. Pag-graduate, nagpamidra sa Amerika. Ayaw, di ma. Construction worker ka? Ay kabalaka, sweldo bitaw kada simana na nagtrabaho og kumpanya. Paabot pag 15-30. Pagtarong og eskwela. Kung mo graduate na ka, lipay nas mama. Ikaw ha, basin makagraduate na ka, mahimo na sad kag mama. Abrihing sarap kay mus. Gusto ka mahimo gusto. Kung ako imong pakang... Pero kung imo kung dili ba siya ng grado para inig abroad, tigugas plus plato. Kung Peace.